to host this conference. Conference. And for all the saints who have been serving us in the kitchen, preparing all the good food, we also give thanks to the Lord. Usab sa mga igsoon nga nag-atiman diya sa kusina, nagluto og lamian nga mga pagkaon, magpasalamat po mi sa inyo ha. As I try to share in these few times, to give us a glimpse, a little bit of understanding concerning the Triune God. Magpasalamat ta sa Ginoo nga gitagaan ta niya og kamay nga higayon para nga malikli nato bisan kamay lang. Masakpan nato unsa ang atong Dios. Our God is a wonderful God. Ang atong Dios usa ka tahong nga Dios. He is not one just content to remain in the heavens, far away from us, and just expecting us to bow down and worship Him. Ang atong Dios dili Dios nga nagpabilin lang dito sa langit nga layo kayo sa atoa nga nagdahom lang nga kita muyukbo kaniya. He is a God of love. Siya ang Dios sa gugma. And within the Triune God, it is a love relationship. O tali nining tulo usa nga Dios naa diha ang relasyon sa gugma. Father, Son, and Spirit are in a love relationship. Ang Amahan, Anak ug Espiritu anaa sila sa relasyon sa gugma. But they wanted to spread this love to us. Pero gusto nila nga ipakaylap kini nga gugma nganhi kanato. So the Father planned and purposed. Usa ang Amahan nagplano, siya ang dunay katuyuan. And He was willing to send His Son. O andam siya nga magpadala sa iyahang anak. And the Son was willing to accept this mission. Unya ang anak pod andam siya sa pagdawat ani nga misyon. He willingly went through a very difficult human living. Kinabubuton nga iyang gidawat nga magkinabuhi siya sa lisod nga kinabuhi sa tao. Being so restricted in a poor family. Napugnan siya dito sa iyang pagpuyo sa pobre nga pamilya. Being misunderstood and being rejected even by his own people. Kunya nasaypan siya sa pagsabot ngani gisalikoy pa siya sa iyang kaugalingong katawhan. And he was obedient to go to the cross to suffer death on the cross. Apan masinugtanon siya nga miadto sa cross, gidawat niya ang kamatayon dito sa cross para kanato. And he told his disciples, I need to go away. It is advantage if I go away. Niya gisultihan niya ang iyang mga tinun-an nga mo pahawa siya. Niya para sa ilang kaayuhan ang iyang pagbiyak. Because when he is a man on the earth, he is limited to how many people he can be with. Tungod kay kung tao lang siya, limitado man ang iyang mga kuyugan ng mga tao. So he said, when I go away, I will send the Comforter to help you. Usa sa pag-ingon niya nga mobiya ako, kunya akong ipadala ang maglilipay aron mauban kaninyo. The Spirit has been sent after his death and resurrection. Usa ang espiritu gipadala niya human sa iyahang kamatayon o pagkabanhaw. Now the Spirit of this Son has come into us. O karon ang espiritu niini nga anak ni ana kanato. The Spirit of God together being incorporated with all that the Lord went through in His humanity. Ang espiritu sa Dios uban usab sa tanan nga naagian sa anak. Such a sa iyang Spirit, pagkatao. such the Spirit of the Son is the one who is in us today. O kini nga espiritu sa anak mao kini karon ang naa kanato. That's why Paul can say, it is no longer I, it is Christ who lives in me. Kani ang hinungdan nga si Pablo nagsulti nga dili na ako ang nabuhi kundi si Kristo ang nabuhi kanako. He has received the Spirit of the Son. You can also say he has received Christ. So nakadawat siya sa espiritu sa anak, busa makaingon pud siya nga nakadawat siya kang Kristo. Now the Spirit has no limitations of time or space. Karon ang espiritu wala siya limiti sa panahon ug sa dapit.
all that the Father has planned and purposed, Tanan nga giplano o katuyuan sa amahan, all that the Son has accomplished, ang tanan nga nahimo sa anak, the Spirit applies, makes it real to us. ang espiritu mao ang nagpaabot ni anak kanato aron kana mahimong tinuod nga ni kanato. So all of us, day by day, learning how to live, how to walk by the Spirit. Busa kita adlaw-adlaw nagtat-on kita paunsa kita maglakaw o babuhi diya sa espiritu. And in time, we will manifest the fruits of the Spirit. Unya moabot ang takna nga kita makapadayag sa bunga sa espiritu. So all of us, brothers and sisters, experiencing the church life, So kitang we tanan, are kitang tanan mga igsuon nga nagsinati sa iglesianong kinabuhi, we are learning how to express the love of the Father, kita nagakat-on kita paunsa nato mapadayag ang gugma sa amahan, the love of the Son, ang gugma sa anak, the love of the Spirit poured out in us. ang gugma sa espiritu nga niya kanato. We have not received a spirit of fear, Wala kita makadawat og espiritu sa katanaw, but the spirit of power, kundi espiritu sa gahom, the spirit of love, espiritu sa gugma, the spirit of self-control. espiritu sa pagpugong sa kaugalingon. So as we live out our human life on the earth, Samtang nabuhi kita sa atong tawhunon nga kinabuhi aning in our yuta, family, uban sa atong pamilya, in the church, uban sa iglesia, the life that we have received ang kinabuhi nga atong nadawat, is being expressed, being flowed out. ato kining ginapadayag, ato kining ginapaawas. So thank the Lord we can have this fellowship together. Busa, salamat kayo sa Ginoo nga nakahimo ta og panag-ambitay nga sama ani. Thank you for welcoming me and receiving me. Salamat sa inyong pagdawat kaniya o sa inyong pag-welcome kaniya. Coming here, Ya ang pag-anhi dinhi coming here this time was not so easy. dili sayon. Aning panahon ay ang pag-anhi dili sayon. There were a number of obstacles, Dunay pipila ka mga kaulangan, especially on health issues. labi na may tungod sa iyang panglawas. Thank the Lord, He opened the way. Pero salamat sa Ginoo nag-abri siya o kagianan. We are here to fellowship, to encourage each other. Aron nga mania kita dinhi karon para maginambitay, para magdasigay sa isa't isa. You are my brothers and sisters. Kamo akong mga igsuon, You are my family. kamo akong pamilya. We thank the Lord we can enjoy this fellowship So together. salamat sa Ginoo nga makapahimulos kita ni ani nga panag-ambitay. Amen. Amen. Amen.